Good morning mga dre. Ah, kumusta? Naimbag nga bigat kata kayo amin nga kailokanwan. Yun, ang lakas ng ulan kagabit sa hangin, tsaka kidlat. Tumba lahat yung halos na tumba lahat yung kapitan ng sitaw. Yan o. Daming natumba. Bigsa magamin tudo. Pero may tupak-tupakanan na yung duma. Yun mga dre. Nilagay ko na lahat. Yan o. Naibalik ko na sa dati. Yun, ang gagawin ko na lang ay maghanap tayo ng kabute, yung uong. Diba ako na di no di Ilocano ko no nagpigsa tikimat kun guruod agtubo ti uong. Yay, papantay man nagkita kakabsat. Makadati makita tayo. Uong. Apa kita ti uong? Makadati barang adati makita tayo. No da makita. Dawan na kat pasensya. Isumbati ko nata ya kakabsat no nagkimat ti nagpipigsa. Ket agtubo ti uong. Di magkadi agpaisaw dayjay. Kakabsat. Kaya nagpipigsa magkimat di rabe eh. Malay nyo ngayon no kaya adati nagtubo. Kadamot no kimkimat no tutudo ka kwa. Kada mo kimkimat no tutudo ka kikita ka o makita. Mayat kumadi karga antikwa. Iti naganayay parya. Jay bangit bakada. Jay banda jay. Pati atoy pagkalat-katan ti tabungaw ko ay kwa patulan eh nargaayon eh. Natumba dirabe eh. Napigsa gamit angin. Dapay mulak na utong kakabsat niya. Utong pay dayta. Nagatumulak ng utong. Perte. Pero man manong mo nagtubo dita. Kinutun mo. Oh, dati dito ka no agkim-kimak ka dadagos ag tubo dito nga banda. Tataka umbatan. Ita na ita. Nagkim-kimat idi ka tubo dito nga banda. Tataw umbatan. Katag ang kimat no pa nagkikita ni no kabigatan na o makikita malasak nga ta hambat siguro niya. Sapay mait ko mga karganti pareya di ano ko. Umboy. Tani, ay madiditan ta. Dati nga ako dayta. Dati nga kamputi ko. Abusayap. Di tada nga agpupugiit.
no Shakti agkikita o makita tano dito dumabalak nga kwak nagado ti pupus da di Facebook nga naalada nga uong kaya nga next jay naglalaing da ngagkita nga ito uong no kas jayan ang talagang nakapoya nga taya amat sige kakabsat ang gatuilangan ti kwakta kan makita nga oo kitak pa damdama barang ada jini bababa sige kakabsat naimbag nga bigat salamat bye bye